May lami kastanan. Nakita na mo basa-basa asapa sa tirin. Kani ubiha ba kan argan ubiha oh lunod. Kani nalimtan nila ni ubiha ba. Wala gid ang manok dire noon. Wala man ko dito ang manok. Wala man dia oh. Nakita nga ada ang sulod. Nga patapos na tuig nga hapon. Yung araw lagi magbibi ang banog. Kasi to dito oh. Masama mo ng lubi. Ay, kung sila kung kuan, lami makanarang tayo, lami magtumuan tanong. Lami pero kana yung agom tumuan. Kanang lubi? Kung sila tun. Sige. Aron masitag ka og tunuan. Aron matay kalas bugas masige lang tag-ubi. Manay hok. Ito nang ubi kay wala tay kalas bugas. Okay. Ang saging, may lang ang saging. Donut na. Ya, lami gili na. Ito. Wala na kung sana dia. Ha? Ito kasi. Wala na may asin na. Ay na nabutang yung asin? Ay mao. Ito na asinan. Sakto ra na kay gitunuan man na nimo. Parat kay imong kuy na nanday kay butangan nimo asin. Kuan kang dili asinan. Tao na to raw dili pa na lami. Guluto ba? Walay asin-asin. Nah, kung saan man pagluto na wala man ay siga. Wala man ay siga oh. Para mo to tigpaniod to. Kami na isog no? Dili kala. Gagahi ana oh. Dugay mo na gini maluto ron. Siga naman dahil ni. Yes, bukal na. Kakaon na tani. Luwa na. Luwa na ni. Hinay-hinay nagkakuan. Luto na gini. Pero dili na maluto. Hapit na init. Kuha na na okay. Maluto na na. Ha? Tangan pwede na siya pahubsan? Ngon anak din ang kuan din. Ay, pahubsan pa din na siya. Gaya po na siya mahubas, oy. Ito mo na raba kayo. Wala, na. Luto nung ka na. Luto na. Yes, luto na gyud. Nakabigyan na lang sila bakay kag ubi. Ubi na sad. Oy. Ubi, bulad o inununan. Tingnan pa sa na. Ha? Kakang ubi sa inyo ray, brat? Naabi po to. Hindi ko madala ng ubi. Bukat kayo. Hey, ubi na sad. Yoro. Bulad. Ani? Isda tuloy dako kayo. Ay, may kalay lame. Napaluto? Di paluta. Dili, bukasan na nila. Nagyaras lang palo. Na yun? Ay, iya ko lang palo. Tinihik mo ng inaana. Di man na tunuan. Hindi na tunuan. Ang awon marako. Wala bili panitan. Ito lang panitan. Ngayon kayo magkaon din mo tunuan. May lami kastanan. Nakita na mo basa-basa asapa sa tirin.
Kani ubiha ba? Tanaar gani ubiha. Oh, lunos. Kani, nalimtan nila ng ubiha ba? Tabang god, madlok mo kag tabang. May maari dire. Mangayo og kan. Ani, bisag Ubi, matulog pagka atong rito, tagaan. kuya ra kay bitin. Hadlok makarbitin. Then ay maari dire ba tagaig ubi. Ay, natunong nga na ay kinalo. Talon sa kong kalawatan ani, di